Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Hangyoon ko ang langit. Nakunsa na duha dyan nagbinirahay man. Paya, batan pa man nag-idaran nga babae. Matrona. Ako matoon sa Melody. Pakito na ko siya sa duha nga nagbinirahay. Dili man makakitag fashion show, pero lahi nga siya nga makita ron. Ako matoon sa Melody. Tiko, uy. Mangusyuso ta. Kalain, anaa. Ay nga, nabitang ilang gituyuan. Kay bawa bitang mall ni Denise. Sige, badlong. Sus, kung may cellphone pa lang ko, ay ako yung videohan ba? Kunya ako din i-upload. Unsa? Ayaw day, uy. Pribado man na nilang kinabuhi. Di ta angay manghilapot. Uso bitaw na ron. Usa bikitan. Videohan na niya i-upload. Di ta makiuso. Kunwa sa lugar. Ang daong naman sa salaki ang makitag tarong, uy. Ang papay nagtakilid magporma, pero mailang idara na. Ikaw, cute. Sige na, uy. Balik na dito. Oh, awa. Wag yung misuod aron magsiyar. Misunod ka pa o tanay na ako. Dilagay ko nun sa kawe. Bahala ka diha. Di ko gusto maiskandalo, no? Si Eric. Ayaw pagtingog ka. Hello, iho? Hello, ma. Makari ka sa mall? Oo. Actually, anak ko. Nag-CR pa lang ko, iho. May noon. Hindi ko paabot ito. Magsorry na ako. Ikaw na tanaw sa show nilang JD, ha? Tawagin lang niya ko kung hapit na mo man. Okay, iho. Bye. Jerome, I have to go. May cash ka pa man, di ba? Okay ra. May credit card man ko. Wala kay cash, di ha? Ano? Oh, Sige, I have to go na. Magkita lang niya ta sa sunod, ha? Manawag na ko. sige. Mula sa kog. Suot sa CR. Bye, baby ko. Bye, daddy ko. Ay, babatanon ka ng Jerome kung siyang kanunay kong kaopan. Feeling gani na ko ron, 18 na ko anyos. Adventurous na ba kayo? Kanahan kay thrill? Ug ako sad mo rin kong natakdan. Mami, Eric? nag-usap ka sa siya sa mga lalaki. Ha? Kuan? Nasaag ko. Apit akong pambabay ba? Sa mga laki man di ay. Dali bita ko migawas. Mekanik kay way laing tao. Apit ko magtuwa ka pa dito sa activity area. Mibi ako kay nangitas kong CR. Tagay kay mga tao dito. O, dinay ko mo paingon. Diha, wait out diha. Sige iho. Ato na ko si Chin ha. Call you later. Thanks, ma'am. Tiguan na si mami. Pataka nagsuod og siya sa mga lalaki. Suod ako. May kamurag. Mingaw tinaw diha da. Ay, bago migawas. Pa Jerome! Oh. Uy, Mark! Tingnan lagi ka. Nag-usap ka din eh. Akong gibanan akong girlfriend. May show siya karon din eh. Oh. Uy, sorry din kayo tong Pasko pa na. Wala mag-abot. Kalit mag-abot akong uyab. Atong tungura ko. Nya, gidali-dali ko. Okay na, part. Milawas lang ko sa ilang part ray. Lingaw na kami dito. Muntaga mig inom sila. Oh, ako nagbuntag kayo sa ko ato. Ubad sa kong uyab. Katumato na? Oo.
Bantay-bantay lang, Bart. Kay, maputan niya kang usban na. Kung masakpan ka. Ha? Salamat, Bart. Salamat. Magamping niyo ko. Oh. Anak, kinahanglan bagyo mo balik ka pa sa laing nasod. Why not stay? Dad, may kinahanglan kong tiwason dito sa Paris. Nga nung dili mo mansuyan sa pagkaton ang pagpadagan sa atong negosyo. It's not in line with my interest, Dad. Nahibaw ka gina na. Apanda, mahimo mong tunan kung imong gustuhon gyud ha, Eric? That's the problem. Kay, wa ko'y gusto. Armando, ay nalagpugsa ang atong anak. Kung gusto siyang mabalik sa laing nasod, then let him go. Katabay ko baga, mas malipay ka kung magpapili ang atong anak din uban ka nato. Oh, of course. Pero kung mas malipay ko kung makita siyang succeed on his craft. Pipila pa lang kaadlaw, humana bagong tuig, bubiya ka na sab. Sorry, Dad. Don't you worry, Tito. I'll take care of Eric. Samtang to ami dito. You have to take care of each other. Thank you, Tito. Bye, Tita. Bye, iha. Iho. Bye, Ma'am. Dad, i-check in na mo ang among luggage. Pag-amping ka mo, anak. Thank you, Dad. Hi. At last. Makabalik na kita sa Paris. Paris, here I come. Oh my gosh. Inig-abot yun nato dito. Mo report kadayon ko sa agency nga akong i-applyan. Pasin pag this time around, kuhaon ako nilang newest member of their elite models. Ikaw lang kay may lain ko buhaton. Hala, dili mo support? Timan ining now nga, Eric. Kay usa na unya ning dagwayang imo makita sa Vogue magazine. Oh? Ay, chini-chini. Pananaw ka sa mga tao. Of course they will. 'Cause I'm beautiful. Saman, hindi ka masabay na ko sa pagpauli? No, may lakaw pa ko, Armando. I still have to meet a client. Mag-taxi na lang ko. Yato talaga ka? No, ayun na. Pauli na lang. Okay, magkita lang ako niya tas bye. Sige, bye. Ito na si Armando paingon sa giparkingan sa iyang sakyanan. Ay, I'm sorry, iho, Eric. Gusto kong pugnan ka sa imong pagbiyahe, pero di ko gustong duha na kamo sa imong amahan ang magpantay sa akong mga lakaw. Nahinayak na ko ini. Dili na ko makabiya pa ni Jerome. Na-in love na ko ni Daddy. Oh, Daddy Jerome. Sabat magipakaon ako. Nga nung nagpangita naman ko mo. Dili ko mahimutan kung dili ka makita. Dili makumpleto ang akong adlaw kung dili ka makita, Daddy. Digit sa magpalibak ay nanawag yun dayon. Hello, Daddy ko! Naibaw kong malipay kayo ng labita. Gusto kita ka din eh. Totoo na sa ngawa ako maka-ballroom, Dad. May panuhot pa ka ako ron, human si makibahat na ko, Dad. Oh, don't worry, baby. Ni akong musaw ni mo kung maluka pa ka. Kabati sad anang maluka pa, Dad, uy. Usam na mo gusto. Daddy ko, star ka ba? Bakit? Kasi I'm a falling star for you. Wale, baby ko. Wale. Baligtas na luka pa. Ay! Ops. Kaya ka. Saudan ka. Thank you, kita na. Dad. Thank you. Okay. Tara. Mutuin doon sa imong mga amiga. Tara sila eh. Sorry, friends. Karoon lang ko makahigayon og balik. Maog yun. Daghan ka na og absent, ha? I wonder unsay nakabisi nimo aga sa. Tuyuy, ikaw cute. Hoy,
Speaking of tugay na tang makita, nahinumdum ko nga one time, nagkita mi ni Armando sa usa ka resto, uban sa usa ka patanon nga babae. Unsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!